Pam na humadyo kog limpyo nya si Lester. Hi dad. Hi. Huwag na po kayo mga kauban na rin kilid. Hi. Huwag na humanagod ko kay muli na po kurugman. Super fam, ano si Super Migubay og for today's content mag car wash ko sa akong motor og na ako'y amigo mo si Lester. Ay. Hi sa taga Mabinay. Hello, Mabinay. Og karon magsugod na kog limpios kong motor. Ako sa ipakita siya nga pa siya lim. Super fam mo na kong motor, pa na siya limpyo, pati panghugawa gi ka na siya bukid. Perting inita ako yung limpyohan ko mo ulit ko manaw yung drone. Pati yung hugawa. Magbut ko. Hugaw kayo, di akong amigo oh. Na sa nangis eh. Ako nang di nako dugayon, sugdan na gyud pag
fam na human nagkog limpyos akong motor dayon. Ako siyang ibutang atong hamog kay medyo init siya. Siya limpyo na siya kayo ako yung patak din ito. Fam na human kog limpyo nya si Lester. Hi dad. Hi. Huwag na po kayo mga kaoban na rin kilid. Hi. Huwag na human na gyud ko kay muli na po kurog manhuyod ro nya medyo haggard na akong